Mga igsoon do na bitaw mingon nga kay nagbuhat bitaw sila magbuhat pud ko niini. So kung sala tong ilang gihimo, mobuhat pud sila sala. Munang daghan kayo rong mga nagpadayon gyud sa pagpakasala tungod kay gatan-aw sila sa ubang mga Kristiyanon o unang mga Kristiyanon nga nagpuyo pagyapon sa sala. Muna nga karon daghang yung kaayo nga nagapadayon sa pagpakasala. Kitang tanan nakasala ta. Pero kung magpadayon po ta sa pagpakasala, nakabalo kang sipyat na unya wala nato na hinulsuli kay nisuhid ta sa uban, kita mo'y alakansi. Kay ang paghukom sa Ginoo, iyon siya sa iyang pulong nga hukman kita sumala sa atong binuhatan. Wala siya moingon diya nga hukman ta sumala sa binuhatan sa uban, kundili hukman ta niya sumala sa ato ang gipangbuhat, no? So kung kana atong gipangbuhat, ato nang gisuhid sa uban kay nakabuhat pud sila niana, nya moingon ta ay daghan bitaw mi naghimo nini, daghan na bitaw naghimo nini. Igsoon bisan tuod og daghang gahimo, wala na nagpasabot nga insakto na. Majority it doesn't mean right, di ba? So muna nga dili ta mo base sa sayop sa uban. Kinahanglan nga kita magsunod ta sa unsay gisulti sa pulong sa Dios. Nasipyat man ta, kapila man ta nasipyat, pero kinahanglan mo balik ta maghinulsol ta sa ato mga sipyat. Mga itagpasaylo sa Dios, kay ang Dios maluluyon ug pasaylo kanato. Salamat, God bless.